Okay, mga kabisdak, good morning. Natay gi trabaho mga kabisdak. Natay gi trabaho, giabunuhan ng spark plug. Giabunuhan kay atong trahaan. Wave 100 atong taora na siya og XRM 125 nga spark plug. Dapat crankshaft ug kauban sa crankshaft gi-welding kay medyo alanganin na ang hugot. Gi-welding na lang. Niaran tagiya nanin tagiya. Basta nang mas. Aron malingaw po na sila. Si Batoy Pitogo taga Rizal. Shout out. Sige. Magtrabaho na pud me. Okay. Natay abunuhanan nga baling sihaga gid kayo. Sihag kayo Dayon. Dayon ang bomba po naigo nila lapos magin ang kinahanglan nga dili maparado ang bomba. Kay lapos magin siya dire. So kinahanglan ang pinga nato ang bomba bangag nga di gid siya masapungan kay maguba gid atong connecting rod. Okay. Wasak na wasak. Ang mukha ni Mang Tomas. Sige, magtrabaho sa ta.
ato ng barbasan kay kuan medyo sagbot kayo. Mana? Mana sinaw na kayo. Murag silang miming. Yeah. Shout out sa akong mga amigo mekaniko, gili mekaniko. Katong naka-subscribe. Salamat sa mga suporta ninyo. Katong ako naka-subscribe. Kita lang na diha. Di magani mo puhiton, ako'y puhit mo niyang gabi eh. Matulog na puhiton ako yung lubot. Gago! Selamat, God bless all.